O di ara, magpa-safe coke ug magpakainahan ug magpakaasawa na punta. Gumikan ka hindunggo naman pugod diri sa kusina. Kami kaniadto mga bayot tinani mga klasihan pagkamanok-manok mga bayot ug di na mo ni tinibukon mga bayot amo ni siyang tulahon. Himpalit nga akong kapi ka sa ilong mga bayot og natural o organic nga manok mga bayot no. Dili ni siya pareha to mga boiler nga pang display sa city mga bayot kung dili mahal-mahal ni mga bayot kumpara atong mga gamonon ako og soap ni Karina. Hibong ko mga bayot di man tani pang tariya nga gihiktan ni iyang mga paa. Bita-bita mga bayot kami kaniadto tong naapami sa pader sa among mga ginikanan mga bayot. Basta na birthday mga bayot. Di gyud magselfie mga bayot og di may paduguan na namong mga ginikanan kay dagandagan mapun mi kaniadto og manok og hiniktan. Namong gud mi kaniadto ipamanhiin mga bayot uto-uto ba mga bayot og dili mapaduguan kani mga bayot magsakit-sakit dayon mga bayot hilantan magsakit ang ulo o sakit ang kalawasan inana mi kaniadto mga bayot pero kadang naabot na mi aning mga planetang bisag asa mga bayot no wa man gani padugo mga bayot piskay man gihapon hangtod karon. Klaro pa ka istorya bisan pag ordinaryong adlaw namo kaniadto mga bayot basta ganahan mukaon og manok mga bayot makahalang-halang o makaihaw nga akong mga ginikanan mga bayot kay daghan kay giniktan kaniadto mga bayot muhaan og dumalaga. Basta kay muhurot na ng bulad og ginamos og uyab din sa mong kusina mga bayot aw mangurok din ako mga ginikanan kaniadto libreng sudan oy. Budo lang na dira sa bitik-bitik mga bayot makaingon jud kag aw sudan. Basta kay di lang na muundang ng mga andrag pangitlog mga bayot kana nga mo ang manok kaniadto mga bayot di gyud taon mapudpud. Dili mahurot mga bayot ba maskin pag magdungoy-dungoy mga bayot magkuan-kuan og gamay mga bayot pero makapabaligya pa mi ana mga bayot og wa naman gani asin og bitsin. Kayang manok kaniadto sa mong kabukiran mga bayot gawas sa among sudanon o among makonsumo mga bayot amo pa nang mabaligya sa market o sa mga domingo pa mga bayot kay may nalaman pud makapalit mi og gas nga usa ka botelya. Kagkaron pa ka istorya mga bayot dali ra kay mahurot ang among gas kaniadto mga bayot kay gawas nga mo ay among gamiton pagpulaig mga bayot amo po nang ibanyos-banyos og magsakit-sakit mi. Kay dili uso kaniadto ang mga Vicks mga bayot efficacent mga bayot kay mahal-mahal man kaniadto sa mga bayot nga mo gitawag mahaplas kaniadto mga bayot og butura na bigtian mga bayot kanang sinug-anan sa gas bitaw mga bayot o kanang naiduga-duga na pabilo mga bayot nga sinug-an mga bayot amo na nga mong ihaplas kaniadto mga bayot doy sa motang mapiang-piang mga bayot ug dala-dala mi na kaniadto mga bayot ano mong isulod og botelya mga bayot nya ang sudanan pagid mga bayot sa mo ang haplas kaniadto sa gas mga bayot kana bitaw sudanan sa maksipil kaniadto sa kuwang ginikanan mga bayot unay mong sudlan kaniadto mga bayot di makaingon pa tawo nang manghilutay mga bayot ug maksipil lang sulod mga bayot pero ang in fairness ang among gisulod mga bayot gas unya lami ni kaniadto mga bayot tinibuk-on ning inaning mga manok-manok bitaw mga bayot og dili tulaon mga bayot butangag kapayas mga bayot og dili lotya mga bayot sudanan na namo kaniadto pero dinhi sa planetang ag natungtungan mga bayot maskin pag ako ning sabon mga bayot og tagaliog mga bayot di na mo higaw pag kumakaguba mga bayot maskin pag organic ng pagkamanok dinha mga bayot di na sila manong baling mga bayot kinahanglan na sila og uga-uga sama sa bulad nga pinikas di karon mga bayot ako ning pangbulubutan dinhi mga bayot og mga seasoning mga bayot kaniadto sa mua mga bayot og asin og bitsin mga bayot kiri naman ning kalan-una mga bayot sudan na mo kaniadto mga bayot kanang paminta turmeric powder mga bayot og ginisa mga bayot di na mo na ipanghagbog kay wa pud mo ni anak kaniadto unya wa man gani kog tagbo-tagbuan ni kaniadto sa kabukiran mga bayot kana bitong cornstarch mga bayot ang akong natagbuan kaniadto mga bayot og dili pulbos mga bayot harina pero inani mga pangtuskig mga bayot mo tuskig na lang na akong mata drag nilantaw mga bayot wa gina dito sa among kusina gimarinit na ni silingan mga bayot no wa na ako nabubuhay drag tuyo mga bayot og tuba o bahal o suka mga bayot kay wa sila diri mga bayot tuyo ra laa mga bayot pero di lang na ako nabutangan ra mga bayot kay di mangaon sila ba diri sa pikas plato mga bayot gibubuan ako nag duha ka kutsara nga flour mga bayot no then gibubuan pud ako duha ka kutsara nga cornstarch mga bayot then akong giasinan mga bayot then akong gibutangan ni diri mga bayot turmeric powder durog nga paminta mga bayot unya wa man sila tuno dinhi mga bayot ako ni siyang butangan diri tubig mga bayot then ako ni siyang i-mix mga bayot aron makutaw-kutaw po ni siya diri mga bayot aron di po ni maingon og pulburon mga bayot lamig gyud kay sa pamati mga bayot nga magdako bitaw ka sa kalisod bitaw mga bayot lisod man gihapon ang akong kinabuhi karon mga bayot pero di na gyud pareha sa mo kaniadto sa kabukiran mga bayot nga malipay-lipay na may kaniadto mga bayot og naisudan-sudan buntag uto hapon mga bayot diri sa akong planeta nga ako ang natungtungan mga bayot mas magtungang gabi ka mga bayot mo uklab diri sa ilang refrigerator mga bayot dai sudan kanunay basta di lang katapulan kagklaro pa kay istorya mga bayot og asa ka mahimutang mga bayot basta nagdako ka sa kabukiran mga bayot tanang trabaho mga bayot di mo balibaran unya og di lang po ka magpa-uwi-uwi din ha mga bayot magpapiling-piling mga bayot nga di ka kay baluan na mga bayot basta maminyo na ka mga bayot tanang trabaho imo mahibawan oy sama ani mga bayot oh klaro pa kay istorya mga bayot wa magkukutaw-kutaw ani kaniadto sa kabukiran mga bayot akong nakutaw kaniadto mga bayot taho pra man taon mga bayot og mga pasaw sa baboy mga bayot nga ipasaw ng baboy pero inaning style mga bayot wala oy kay sayang kay nga mo ang flour kaniadto mga bayot makatagbo lamang gani ko kaniadto mga bayot og harina mga bayot og na birthday sa mo ang barangay pero inani mga bayot klaro pa kay istorya mga bayot mo blingkat na lang na ako ang mata din na mga bayot agi ko katagbuan na kaniadto mga bayot gumikan kay ug na man gani ko natagbuan nga sama inaanig texture mga bayot lugaw nga tik-tik gitulawan sa insilingan mga bayot kay asgad
mantika dani mga bayot na naingon na niya siya ginamos mga bayot no akong gi-mix yung mga bayot kay katibugol men taon nga akong gikutaw-kutaw din mga bayot kay wa man ako gamitig mixer kay patatas is life man gyud ako makagopa diri mga bayot aw nagpanit-panit tapukod dinhi og patatas mga bayot kay sisiw man pug kay ni mga bayot kami kani ganyan to mga bayot nga kutsilyo sundang og sanggot among gamiton mga bayot magpanit-panit mga bayot kay ray mga kayo kani pa ba mga bayot kay dot-dot ra mga bayot wasli ng mga panit gamay ra ko ang gamon-gamon mga bayot no gumikan kay duharas la mukaon ani mga bayot nga kuwang kapika sa ilong mga bayot akong ugangan mga bayot si Karina di mukaon ani mga bayot kay di man punas la ganahan guys Karina mukaon ani mga bayot ganahan si Karina mukaon kaon mga bayot og patatas mga bayot french fries mga bayot basta pinalit sa gawas pero kung ako gani magama-gama mga bayot murag magkuit-kuit ra siya mga bayot respitar ba hugaw man kog panit mga bayot hugaw man kog panagway mga bayot pero hinlo ko magluto-luto mga bayot no manang musag-uswag ko sa hugas-hugas mga bayot tuluran na kabuk mga bayot kay di lagi na ako daghanon mga bayot kay sayang man pugay mabaho mga bayot di man pud na nila balikon og kuhit nasa likod silyo diri mga bayot kagarang-garang bitaw mga bayot murag sirot so murag panggabas bitaw sa kahoy mga bayot wala lang na ako gamit-gamita mga bayot kay murag magyapon istorya mga bayot babas tiyan magyapon ni Modred so ilang patatas diri mga bayot bisag umunang utana mga bayot dili mahal mga bayot no kumpara gyud sa tuwa dinha sa Pilipinas mga bayot ang atong patatas dinha mga bayot murag mahal gyud mga bayot murag makapilit man siguro tago sa kilong bugas mga bayot diri mga bayot og imong kumpara gyud mga bayot barato ra ning inani mga bayot gumikan kay product man punin nila diri before na ko nibutang dito sa kalha mga bayot ako sa ning templahan diri daar mo tuskig di mga bayot aron din mahimong gluyang mga bayot ning ukay-ukay na ka mga bayot butangan ako ni cornstarch din mga bayot kay naa lagi sila cornstarch diri mga pinalit na ko ni mga bayot tong niadto city gibutangan po din ako nagasin-asin dira mga bayot aron asgad mga bayot aron di po natabang dito mga bayot nga ilang kanon mga bayot kay akong ibutang sa lamisa before na ko ni-sit aside mga bayot ako sa ning ayagon diri mga bayot kay mga yagay biya pug ko kaniadto ako sa ning dugatan din hining ilang abuhan mga bayot kinilang abuhan ri mga bayot sisiw gid kay mga bayot kas ang lihok mga bayot kas ang tuyok mga bayot musiga na mga bayot so ako na nang gitak-angan din mga bayot og kalha din akong gibutangan og oil mga bayot pagkainit sa oil mga bayot mo na gikaingon og ilunod siliste wa na nako pabuta mga bayot nga mainit-init nang iya ang oil mga bayot mo ra magyapon istoryaha mga bayot pagkaluto ana haonon ra magyapon di pasagdaan lang nato na din mga bayot kayo na tong maggamay mga bayot no kay aron dili pud siya siluan ang uban nga ang kanang uban nakasuyop nagidibol ang uban mga bayot pa nabasa ako ditong gikuha tong isa mga bayot akong gi-slice no kay dako-dako mga bayot so ako sa ni ukay-ukayon dinhi mga bayot ako na siyang pasagdaan tra mga bayot taman mapagod bita-bita mga bayot ay mudonda ko dinhi sa pika sa buhan mga bayot sa pika sugang mga bayot kay ako na ning itak ang dinhi ning kaldero akong gamiton mga bayot aron di manglagsik-lagsik mga bayot no kay sayang kay niya tuwa ang talong-tubon nga panit mga bayot daghan ra ba kay ni ginibtan nga lansang mga bayot papunan no niya wan ako galantaw-lantaw sa YouTube mga bayot ug unsaon ni paggamagama mga bayot kay di man ni first time silingan mga bayot nagagamagama man puko ani kaniadto mga bayot ganahan man ako makagupa mga bayot pero karon mga bayot lahi-lahi na ning manok ako ang gigamit di na boiler ba tanang seasoning nga akong nakita sa ila ang refrigerator o sa ila ang kaban mga bayot kay panglunod ako ani mga bayot siyarong di sila magpanilap ani nga ako ang gigamagama nga sudan kay dom lang gyud ko kaniadto mga bayot atong nakatungtong ko kolehiyo ba mga bayot nakahuman biginig kolehiyo yung silingan mga bayot sa ginaani ni mga bayot nakahuman ko mga bayot nakasuot ko nang tuga-tuga nga itom-itom oy kaning sa hiwa kaniadto mga bayot daghan ang hirin niya mga bayot gamay ra gyud ang manok unod-unod bitaw mga bayot pero klaro pa kay istorya mga bayot kanang usa ka buok kaniadto mga bayot 15 pesos naman na sa amuha kaniadto dola tong boarding house nga kuwang gipalitan mga bayot pero kaduhaon ako na siya og kaon kaniadto mga bayot kay gitipid-tipid lagi mga bayot kay wuno na og giingon og no money no intrigue mga bayot mo na inyong silingan kaniadto ang kinabuhi mga bayot murag no money ko kaniadto nung eskwela pa ko muna gadaginot ko bag sudan malipay-lipay na ko kaniadto anang dagkong ihiwa bitaw anang manok nga gi-display mga bayot bisag nagdaghan ang harina mga bayot no murag malipay-lipay na miya na kaniadto mga bayot daghanon na namog pangayo og tuyo mga bayot og suka mga bayot kay didto na lamang may mangusog og higop atong suka og tuyo mga bayot aron napay sobra-sobra nga sudan pa inig pagkapan hapon pero ang ending imbis kay mangdungab kay nasudlan ng tiyan nagduot na sa kuto-kuto hapit na makuyapan kay ng hapdos ng mga kuto-kuto din ha kay gihigop ng suka og tuyo pero bisag ginaana nga akong kaagi kaniadto mga bayot murag inspiration pud ako to kaniadto mga bayot kay nakahuman-human man pud yung silingan makumpare lang gyud pud nako ang ako ang kinabuhi kaniadto mga bayot kinabuhi sa uban ba mga bayot kay namay ako ang nakaila o nailahan ako kaniadto mga bayot dagko siya galawans mga bayot pero wag gyud taon siya nakasuot og tuga mga bayot hantud karon pero di po na ako siya masisi mga bayot kay basig mo pod iyang destiny ba destiny pud gyud pud siguro nako mga bayot kay makasaot-suot og kalo-kalo mga bayot anang nainiktay-niktay no muna ang pasalamat gyud po ko sa Ginoo muna sa ako ang gipang istorya karon mga bayot ang kinabuhi sa tawo og maningkamot lang gyud ka mga bayot og ganahan jud ka makahuman mga bayot bisag way kwarta mga bayot nagdaginot kag Bensin Gustavos kaniadto mga bayot basta kay imong hunahon nga ganahan ka mahuman makahuman jud ka pero apili lang gyud pag-ampo kay ako kaniadto mga bayot bisag demonyohon kog nawong mga bayot ampo to the max yo kaniadto mga bayot kay why kumo sa Ginoo mga bayot basta mag-ampo lang ka hugot bakos ang imong pag-ampo mga bayot dunggon gyud na sa Ginoo bisag pag unsa ka demonyo sa imong batasan mga bayot masulbad og mahuman ra gyud ka inaana ko kaniadto mga bayot maldita man ko sa ilang paglantaw mga bayot bati man kog batasan sa ilang paglantaw mga bayot kuro kog utok mga bayot pero nga ako ang pagsalig og pag-ampo sa Ginoo mga bayot di gyud kabayran so mao na ni mga bayot
naluto-luto na ning akong gigama-gama din nga kalanon mga bayot og sudan-sudan mga bayot ako na niibutang diri sa plato mga bayot nagpaabot na ning plato diri kay dugay kay nabutang mga bayot gumikan kay nagpanawag pa pod niya ako ang binhi. Ay na lang mo katingala din na og ganong gipagod-pagod na ako na diri mga bayot gituyo na ako na mga bayot aron mura po sila nagkaon og bato bay nag-usap nila. Aron mahuman na ta diri mga bayot ako ni ipaglunod tanan diri mga bayot ning uban mga bayot no aron madali-dali ta mga bayot lami mo pud ning karne-karne ning ning fried chicken bitaw mga bayot kaon bitaw nimo mga bayot nga init-init pa. Unya kaya ako makagopa mga bayot na nasa lamisa hintangka mga bayot manang wala lang nako videohi ang uban mga bayot gumikan kay maulaw-ulaw ang pan yung silingan bisag baga-baga ning ngapil mga bayot maulaw ko mga bayot nga mag video-video nga nanas lamisa ba basta na sila. Nagbuhat-buhat pud ko dinhi mga bayot og soy sauce mga bayot tuyo ra na akong gibutang dira mga bayot dan slice ko mga bayot og hala nga atsal mga bayot din gibutangan pud ako og pipino mga bayot dayon naggibutangan akong sibuyas nga humot-humot sa ilok ba. Mao na ni oy last nga ako ang gipakita ninyo mga bayot o last nga haon mga bayot kay nagkamulo man pud sila kaon-kaon mga bayot mo nang last na lang pud ako ni ipakita ninyo mga bayot kay kasang hukad na lang man pud ni mga bayot kay giluto naman ako tanan. Wa ko na sayod mga bayot og manumbaling bas karina mga bayot pero og manumbaling mangganin na siya mga bayot kana ra gyud pud taong palit-palit na yang kanon mga bayot kay di gyud na siya mo kaon-kaon na nang uban nga unod-unod bitaw mga bayot ganahan na siya mga bayot og inaaning mga kalanuna. Sigon pa sa kung gingon nyo kaniadto mga bayot ang kalanon sa pangdagko mga bayot di manumbaling ang ubang bata na diri mga bayot so diri ra tama na kung wara-wara mga bayot. Daghang salamat sa inyong paglantawan. See you next video mga bayot kay kamulo sa kumukaon.